Niyay choir sa usa ka universidad dinis Dakbayan sa Sugbo nga subling nagkayusa. Kinaron paghalad og kanta may labot sa pagsunod sa lagda sa gobyerno batok sa COVID sama sa pag-quarantine. Apan ning higayuna nagkatapok sila virtually. Ani ang report ni Femery Dumabok. Gamit ang tunos sa kanta nga balay ni Mayang, ang JRG Visayas Chorale ni halad og kanta online, agig pagpahinomdom sa publiko sa pagstay at home. Og sa samang higayon, gihimo kini nila nga makalingaw. Gitawag nila og Choraleography in quarantine. Ani ako diri sa balay. Matod sa musical coordinator o external coordinator sa JRG Visayas Chorale, nga dako kining hagit alang kanila. Apan giisip na usab nila nga kinahanglan gyud ang pag-adapt o pag-reinvent. Sometimes in crisis, there are opportunities there hidden. Hanapin lang natin. So, kayong mga choirs, kung hindi tayo magkita man, kaya natin kumanta dito sa bahay. Let's not stop. Eventually, ang ato ang music will really reach, will go further pa. And kanang di tak angay mo unong kay tungod, we can always sing sa ato ang mabalay. And also we can make this as a festival. Dungan sa pag-awhag nga sundo ng mando sa gobyerno, ilang panawagan sa mga mahiligon sa kanta nga padayuno ng hilig, samtang naglingaw sa kadaghanan online. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.